Maayong gabi mga igsoon yata sa atong tulumanon, ang katinawan sa pagtuong katoliko. Nagadapit kami kaninyo ug atong mapahanumduman nga atong kugalingon susa ka pinulungan. Non potest esse Deuteronom qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuuran ni pasukan. Ug ang kamatuuran matud pa ni Kristo amahan. Akong amahan, balaan na sila sa kamatuuran. Ang imong mga pulong maong kamatuuran. San Juan Uluhan 17, Tudling 17. San Juan Kapitulo 17, versikulo 17. Mga iso, nagdapit kami kaninyo ni atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong katoliko. Gato ning pataliwadan sa pagampo. Sangan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, Santissima Trinidad, Yahweh Diyos amahan, anak Jesus, Espiritu Santo Paraklito, usara kapag Diyos tulo ka divine persons. Nangamuyo kami kaninyo, ngay mo kaming hatagan, inyo kaming hatagan sa gasa sa pagsabot, kahayag, o sa paggiya sa among hunahuna ang mga pulong nga magatudlo sa matarong nga paagi alang sa kaluwasan. Amo sang ipangayo ang banawang ni Santa Maria Birhen, atong mahal nga inahan nga siyang pagampo ngadto siyang anak dili balibaran. Kini among ipangayo sa ngalan ni Jesus Ginoong Manunubos. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon ni ata sa atong tulumanon uban ang pagpasalamat sa Dios. Atong pasalamat nga atong Santo Papa Pope Francis nga nahimo sa pag-ordain sa ka santa sa ka nasod. Wala ko mada akong lugsuran na. Pero mora nga bulahan ang atong tinuhuang katoliko kay makadetermine kinsa nang angay purong-purungan sa pagkasantos pasiyonhan gyud sa mga milagro sa Dios nga gipangaliya sa maong kalag o tao nga ituboy sa pagkabalaan. Unya ato sang pasalamat sa atong Arsobispo sa Sugbo, yang Ekselensya Jose Siropia Palma, sa daghang mga proyekto nga iyang gipakatag sa atong lalawigan nga hapit na gyud ma-impose ang tulo ka diocese sa Sugbo, ang norte, ang sentro o sa habagatan. Tulo na sad ka obispo ang moalagad sa atong mga katawhan nga katoliko dinhi sa lalawigan sa Sugbo, Archdiocese of Cebu. Unya ato sang pasalamat sa mga obispo bulig kaniya, si Obispo Rubin Caballero Labajo sa Batanon, matinabangon sad kayong obispo. O sa obispo nga na-assign sa Mandawi, si Medifel Bellones, o ni Obispo Ranyola, nga to sang gila nga kauban sa itong arsobispo sa pangalaga din sa Archdiocese of Cebu. O niya mga igsoon, ato sang ipaibaw nga itong makauban ready na niya si Rudy Racasa, usas na bantog nga Masters of Somewhat Contradictions of the Bible. O niya sad si Brad John Porca, usas mga sirer sa Catholic Faith, o si Brad Darwin Quinyo, parintinin ni Fred Quinyo dugay nangalagad sa DYRF. O niya, mga igsoon, di ta maglangan ato ring sugdan atong unahon pag paminaw si Brad Rode Racasa. Salamat Brad Sok, o mayang gabi sa tanan yun natong listeners ni atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Greetings nako diya sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Elmer Sabiliano, nila ni Ronnie Reyes, o ni Genesis Veronica Ann Maria Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bladsok, aritas kasulatan Bladsok, dinhi sa Galacia 2:16. So we know that a person is put right with God only through faith in Jesus Christ, never by doing what the law requires. Nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong, pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo
ug dili sa pagtuman sa balaod. Galacia 2:16. Sa Isaias 14:24, sa maayong balita Biblia na kanayon, the Lord Almighty has sworn an oath, what I have planned will happen, and what I have determined to do will be done. Nanumpa ang Ginoo nga labing gamhanan, ang akong gilaraw mahitabo gayod, ug ang akong pagbuot matuman usab. Isaias 14:24. Sa Genesis 4:15, sa maayong balita Biblia na kanayon, ang Ginoo miingon kang Cain, dili kana mahitabo kanimo Cain, kay panimaslan ug silutan ko, mingon ang Ginoo, ug 7 ka pilo ang mupatay kanimo Cain. Busa gibutangan sa Ginoo og patik si Cain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Genesis 4:15. Ngano man ang Ginoo brasog akong pangutana, adto man gyud mo laban sa dautan nga kinis Cain dautan man ni, kados Abel buutan man kayto. Paliw kuno ko patin-aw ani brasog. Salamat kayo, Brad Rudy, sa imong mayong pangutana nga imong yung gipasukad sa Sagrada Skriptura, ang balaang kasulatan kun Biblia. Nga nganong ni laban man nung Ginoo ngadto ni Cain nga grabe man to ka bangis ug mihunos sa kinabuhi siyang buutan nga manghod nga mao si Abel. Nga ningon man nga siya gyud ang mosilot kun dunay magpasipala ni Cain. 7 ka pilo nga silot. O kini nakapatingkag sa atong dunggan nga kanong mulaban man ang Ginoo niya itong kriminal, grabing makasasa pag patay siyang kugalingong manghod nga nakapahubos kaguul siyang ginikanan nga mo siya danog siba. Ato ning tubagon una nga ang Ginoo sa iyang pagpahayag nini dili tungod kay gilabanan niya ang sala ni Cain. Ang lagda magod sa kapanahunan nga kuno na usa ka kriminal nga wa pa matukod ang nganlan natog di institution of justice nga dunay maghukom ang ila maong mga tao mo'y magasilot o ang silot kamatayon yun niya 7 pag yun kapilo saon pag pilo-pilo ng kapito kapito ba papatya pero ang tinuray mao nga manghilngig ang silot niya itong pasipala ni Cain kay matud pas Ginoo ako kang markahan diya simong agtang aron way mo hilabot ug mo pasipala kanimo. Na ang pangutana ni Brad John Porca nga orada ni Brad Rudy Ricasa, sorry kayo. Nga nganong nilaban ang Ginoo nining usa ka makasasala. Ang mensahe mao nga ang Dios magapanalipod sab kaniya aron nga iyang mahimo ang mga paagi ug buhat sa pagpamayad siyang kasalanan nga naghatag kasakit ug kaguul siyang pinanggang mga ginikanan si Adan ug si Iba, labi na siyang inahan. Og mao nga nagapaybaw ang Ginoo nga dili pasipalahan si Cain. Pero musantop sa tungunahuna nga doon na magpasipala, doon na di ay mga tao nga dili lang mga anak ni Adan ug Iba. Kay mao may mo pasipala ni Cain sa morning usa ka tanghaga nato sang tubagon. Yabalik ko na to nga ang tuyo sa Ginoo nga way mo himos pagpasipala. Ang Dios gusto nga moangkon si Cain siyang kasalanan o mohimo bag tinuod nga pagbag-o pag-usab siyang kinabuhi. Way laing tao nga gilalang si Ginoo, gawas niya dan og Iba. O kanang gingon nga dunay taong pupasipala, that is futuristic prophecy nga aduna gyud maningil sa utang ni Cain sa paghunos pagpagas og dugo siyang inosenteng igsuon. Mao na nga ang Ginoo musagang niya na aron si Cain katagan og kahigayunan sa pagtultol sa dalan sa Dios. Way laing tao gawas niya dan og Iba kay pagabot ni Cain dito sa yuta sa nood, nagtrabaho siya, nagugmad siya sa yuta aron mabuhi siya. Ya pila ka tuig nilabay dunay babayeng niabot dito nga nangita sa mga dapit nga tabunok ang yuta
aron nga katamnan sad o kaha pagbuhi sila mga hayop. Og nahibaw ni Cain nga kadtong maong babae iya rasad nga igsuon anak niya danog niba. Ug mo ni iyang napangasawa. Kay kaniya tugod gitugot man ang pagpangasawa sa igsuon ug igsuon ay nga mag minyo ay tungod sa propagation of creatures or human beings. Mo na nga gitugot niya to diyan ang panahon sa Leviticus sa balaod ni Moises nga gidili na ang pag-asawa sa kaliwat og suod nga kadugo sa mas igsuon o igagaw pa igtagsa. So mao ni nga ang atong Ginoo nagpahinumdom nga ang silot dili sa ubang tao kundi siya maong mosilot maong muganti sa kinsa man nga gantihan kay maayo o kinsa man nga silutan sa kastigo tungod kay siya makasasala. Awaited by God that Cain would renew his life. Gipabot sa Ginoo nga mabag-o og kinabuhi ni Cain. So mao na iyang ingon nga iyang panalipdan, gimarkahan ang agtang aron timaan nga way mohilabot kaniya sumabot nga mga tao uyara sa ding mga igsuon nga lagmit maningil sa utang ni Cain pagpatay sa iyang igsuon rasad nga mao si Abel. Mao na nga ito'y katubag sa pangutana ni Brad Rudy Racasa. Unya, by the way, katong Galacia 2:16, ako na tandog sa ito, Brad Rudy, kay may kayong pagabasa ni mo. Nga si Galacia 2:16, ang tao pagkamatarungon sa pagtuo o dili sa pagtuman sa kasuguan. Pagtuo lamang, nabagi lamang. Ang karaan nga Cebuano, King James Version, wa may gibutang nga lamang. Pero sa bagong hubad, may balita Biblia gibutangan maglamang. Sa ito pa, nothing else but faith alone can save us. Nga pagtuo lamang mo'y makaluwas nato. Manang dili nato himuan og contradiction of the Bible. Kay ang nasulat sa Biblia na sa Santiago 2:13 ngadto sa 14. Makaluwas ba sa tao ang pagtuo lamang? Dili gayon. Sama nga tao kung mubiya ang iyang kalag o espiritu mamatay. Mao sad ang pagtuo nga walay buhat. Mao sa ang pagtuo banan sa buhat. O nga ni mingon si Jesus atong datong ulit tao nga nangutana, magtutudlo unsa may akong buhaton aron ako malangit. Mingon si Jesus, kung gusto kag kaluwasan o malangit ka, tumanang mga sugo. So there is a very strong order or mandate of Christ that so that we will be saved, kinahanglan ta magtuman sa mga sugo. Kung adult na ta ka naman, dagko na ba? Kay mga bata, di pa man nila ka ba mo tuman sa mga sugo sa Diyos. Paabot mo lang mabunyagan. So mao katong atong katubag sa may pagutana ni Brad Rudy Racasa niya, tagdo na to, si John Purka. Dang salamat Brad Sok, may gabi sa Kabisayan ug Mindanao, labi na sa kong nanay di arong bag-o mo to yung radyo nga kung gihatag nag-atang urod to gabi Brad Sok kada Martes nas Malapok Norte, Maasin City, mayang gabi di anay kamong Tatay Krisen. Ug labi na sa atong amigo nga Attorney Maninggulo diya sa Matalom, so doon na may Bible study cross Matalom. Attorney tabangi sila diha kung saan pagpahigayon kay muanhar mi diha. Ang akong bautan na Brad Sok kining mga panghitabo sa kalibutan. Unas tanan kadong aging simana usa ka barangay sa Maco, Davao, natabunan siyuta. Nya na pila lang kabuok Brad Sok nang nanalibre. Nya adto buta sa lain sa maskin saugon adtong tabunan nakaadto mo tong barangay Brad Sok. Nga moabot mag 200 meters ang napatagan na itong barangay gyud. Nya po pareha man disim ang nahitabo ba. Kay mga duha ka lubi man sumpayon tag 60 ka feet nya duha 120 ka feet ang itabon ni uta. Nya diha po sa social media Brad Sok nga nakita na to nga kayo ba nga nagtuyok sa syudad na sunog ang mga balay, daghang tao nagtiyabaw sa mga kasakit o kalisang. Di ba kani mo na itiliman on Brad Sok? Nya dinhi po sa saot napoy kay bulngan ganiha kung buntag naka bati ang istorya nga nangguwa ang mga dagkong isda tungod ba ni kainit sa dagat o kaning bulkan na mabuto Brad Sok kung sa mga itong ikapahayagan ni Brad Sok. Ako na may tungod, by the way,
may naisgot ni mo ang buutan maligdong kayo ng abogado diya sa Matalong lit. Matalom Liti, Attorney Maning Bulo, no? Gulo. Excuse me. Gulo. Gulo. Oh, doon na mo Juan Bulo ng abogado sa diri sa Talisay South. So, Attorney Maning Gulo, ligdong buutan og mahira baganising abogado. Ya just noon sa kayo. Buutan yu kayo. Kailami og nagkauban mi sa usa ka higayon nga doon na may mga pakigpulong nga mong ipadayag ang mga pagtulunan sa Ginoo uban nako saludo ko Attorney Maning Gulo. Unya may tungod sa pangutana nimo ni Abrad John Purka may tungod sa landslide. Mao na yung mga resulta nga doon ay mga balay duol kayo ubos sa dagkong bukid nya doon ay mga may labtanon sa kahoy gabson man na mga kadaon ang mga dagkong kahoy. So wa na mo sagakay, wa na mo pugong sa mga bato, mga bas o yuta, igabot sa dakong uwan mo landslide, mo dahili o galaot kadtong mga naa sa ubos nga makamatikod, madatugan og mga matay. Simba ko nga ang atong mga kaigsunan na minoron nga maglikay sad sa landslide. Unya doon ay matud pa ni mo naglupad-lupad nga kayong nagsunog sa mga balay. Nitabo sa Talisay kaniya to, Talisay Cebu, nga doon ay nga nag-whirling fire. Murag nagtuyok ni siya, niya mo irog, tuyok. Ug doon ay pila ka balay nga nasunog, pero nawa arasan. Ino na to nga, kaibod nga na, sa nagmatanga sa hangin nga nagdag kayo. Ya matud pa nimo nang dunay mga dapit nga nangguwa mga dagkong isda unsay hinungdan ini. Usually mo to imong gi bana-bana nga kun dunay umaabot nga mga dagkong mga hitabo ilaw masiyuta sama sa ingno nato mga doon na bay maingon nga kining bumubuto ba nga bulkan kuyaw na nya muinit man ang pagsugod. So mga isda maglangoy padung sa mga dapit hangtod mangadton lang sa baybayon og may ni kay makaon sa mga tao hatod gasas Ginoo niya mga tao di sa baybayon. Pero kining mga hitabo sama niya na dili nato ma-determine kung sa gihinungdan pero kini maingon nato katingadan. Sa mga signs of the times maingon ang Ginoo sa Jeremias 29 nga maabot ang panahon tungod sa pagdaghana og himo na sa daghan nga mga kasalanan sa katawhan. Mabot nga magpadakog kayo, mga bagyo, pagbuto sa bulkan ug uban pa gumikan sa mga tao. Nga wala maghimo sa matarong nga kinabuhi nga ang silot sama sa mga kastigo pagpahanomdom sa mga tao nga kinahanglan sila mobalik sa Dios o nga dili sagiton ang Ginoo pinagi sa naghingapin nga kasalanan ipada ko ang katalagman. Mo kato nga atong katubag sa pangutana ni Brad John Purka niya masi atong amigo nga taga Talamban nga mo si Darwin Kinyo. Parintin ni Fred Kinyo. Muna dong welcome ka og doon na kay pangutana ipalanog na sugal niya imutingog. Mayong gabi mayong hapon sa tanan no. O gilabi na sa mga naminaw karon og kanimo Bradsok sa akong makauban din he. Bradsok na lang ko'y pangutana kabahin sa pagtulunan sa simbahan kay di ba sa una kay gi acknowledge gyud sa atong simbahan nga kinahanglan maminyo gyud kasal gyud sa simbahan. And then karong panahon na Bradsok karong nga generation is grabe kaayo nay mga nag-uyab nagpuyo-puyo. And then kanang unsa man na sila Bradsok kanang acknowledge ba na sila sa simbahan kanang gapuyo-puyo outside of marriage sa simbahan kay matud sa Catechism of the Catholic Church paragraph 1642 giingon man dinhi Bradsok nga Christ is the source of this grace. So just as old God encountered and fidelity, so our Savior, the spouse of the church, now encounters Christian spouses through the sacrament of matrimony.
And then gibutang din Christ dwells with them. So kung ang lalaki o babae nagpakasal, kasado gid sila sa diha sa simbahan, gingon din sa catechism nga Christ dwells with them. Ang akong pangutana badsok ba, kani bang gapuyo-puyo? Matawag ba ni nga walay Ginoo nga nagpuyo diha kanila? Palihog kog pagpatin-aw ni badsok. Kung atong masahon ang Sagrada Skriptura balang kasulatan sa San Mateo 19, 10 nga unahan. Nga mingon ang Ginoong Dios nga ang lalaki mubiya siya nga amahan o ginahan og muipon sa iyang gipangasawa nga babae, magpuyo sa kabalay og sila panalanginan sa paghiusa nila pinagi sa pagbulutan ug paagi sa Dios. Mo nga lang natog the sacrament of matrimony or marriage, kasal gyud. Og naa ang Ginoo kanila og panalanginan sa Dios kay maong kaminyuon gibugkos man sa balaanong sakramento sa pagkasal nga balaan ang ilang buhat sa maingon nato sa nga nagpribilehiyo sa kaminyuon apan ang nagpuyo-puyo kada himon nas ka pribilehiyo sa panaghiusa sa lang mortal kay wa man sila mabugkos sa balaang sakramento sa pagkasal. Mao na nga ingon ang Ginoo nga kadtong mobiya sa iyang asawa niya mangitaglain kapanapaw siya. Unya ang babae sad nga gibiyaan mangitaglain makapanapaw siya. Pero lagmit so nahuna nining mga magpuyo-puyo may nalan kay mapulan ko nining tawana biya ko. Why mahitabo nga gukdon ko. Ug mingon siyang bana kitan ko ganing babayhana nga mausab ang batasan ni biyaan ko ni. So makaminyo kog lain. So mo tiling ginhaw na nila nga magpuyo-puyo lo sa test and try or trial aron pagsusig mao ba gyud ni dili na maayo. Kung mingon kaniya na ayaw sa paghimo sa pribilehiyos kaminyoon. Ang pagkigtiunay sa babae lalaki sala man ang mortal kun wa pa makasal. Musa dili na mao nga puyo-puyo sa ta aron natong buhaton ang mga measure of trial and errors kitsa gi muunong nato sa atong idealism tinguha sa kaminyoon nga pulos kita buutan na ang may ginumduman nga kanang imong giminyo nga babae dili na perfect. Ikaw sa babae nga nakasal sa imong lalaki ayaw kalimti nga dili na hingpit mo na nga kinahanglan kun dunay mga kisaw sa kasamok dili din bugtuon ang kaminyoon. Moadto dahil simbahan o sa ministro sa Dios pare aron mahimog counseling, mahimog good confession nya subsub pagkalawat malig-on ang inyong kaminyoon dili mo makahunhaw na sa pagbulag. Mao ni atong tubag sa may pangutana ni Brad Darwin Kinyo nga taga Talamban. Nya atong paminawon si Dennis Abarquez. Daghang salamat Barsok og maayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod ning ato ang programa sa DYRF Radio Persa sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Also greetings sa Barsok sa Mandawi City, si Attorney Mark Johnson Cesar, si Brad Alan Tanggapan, labi na gyud sa Tungkop Mingnanilla, si Kapitan Jerome Cabrieles, si Brad Edwin Paragoso. Maayong gabi kaninyong tanan og sa tanang mga viewers sa live streaming. Barsok, akong pangutana is about Inquisition. Nahitabo ni Barsok, dugay ng panahon, labi na yun sa panahon ni John Hus, nga daghang mga Kristiyanos nga gipanglutos matud pa sa mga laing sikta, ang simbahang Katoliko maoy nagpapatay sa libuan ka mga Kristiyanos nga nanudlo og sayop labi na gyud sa mga doktrina sa simbahan. Ang akong pangutana ani Barsok, nganong ang simbahan man maoy gipasanginlan nga sila ang nagpapatay ni adtong mga tawo nga mga erehes labi na gyud ni adtong mga Kristiyanos nga musupak sa pagtuong Katoliko. Ngano ang simbahan man maoy ilang pasanginlan nga maoy nagpatay sa pila ka libo ka mga Kristiyanos kadtong musupak sa balaod labi na gyud sa doktrina sa simbahan. Usa man gyud tinuod na hitabo Barsog panahon sa Inquisition.
Ang tinuod nga nito mo, kinanglan yun mo, basa ta sa kasaysayan history o maybe encyclopedia regarding Inquisition. Nga kanang Inquisition, gikan na sa nga inquiry, kanang pagsusi ba kung unsa ang kahimtang o may tungod sa tinuhuan kung kining tawhan na nga Katoliko, nagpabilin pa bang Katoliko o kaha nagtudlo, naglain, nangatake na si bang Katoliko, mo na ma-tried sa ito pa masusi siya o kuno galing bugat na kayo ang iyang pagsupak, guwa na gisay pagmahal sa tinuhuan nga Katoliko, muguwa siya. Ang mahimo ra gyud simbahan mao ang excommunication. Excommunicated meaning nga gibugto na ang iyang relasyon kadugtungan sa pagkakatoliko kay lain naman sa relihiyon. Kanang giingon nga inquisition nga pagpamatay sa daghang mga ginganlan natog mga Kristohanon pero dili na Katoliko kay mialsa naman, misupak naman sa Iglesia Katolika, unya gipanggukod, gipampriso o giihaw sa mga pare ang mga ginganlan natog mga irihis. Si Jacinto Manahan doon libro nga mga hiwaga at kalihim ng Iglesia Katolika. Nga matud pa siyang gipahayag pagka makalilisang sa pagpamatay sa mga Katoliko sa mga irihis. Nga nagkaot o dako kayong kanal nga 11 pies ang giladmon at 11 feet, ya 10 feet ang gilapdon, unya dito ibubo ang dugo sa mga irihis nga gipamatay. Nga ang gilayon gikan sa pagpamubo sa mga dugo ngadto sa mga 50 ka kilometro. Purting taasa. Purting grabiha. Imagine ang gitason sa kinindugo gikan sa yuta 11 feet, 11 feet, yang gidakon sa gilapdon 10 feet. So, mga 50 ka kilometro ang gilayon, sa baha sa dugo, makaingon ang pagkamakalilisang. Dili na tinuod. Sa World History by Arthur O'Brien, page 276, gihimo sa mga magsusulat batok sa Iglesia Katolika. Mga magsusulat nga nagdumot sa Iglesia Katolika, nagsuwat og mga may hitabo sa Inquisition nga gipalabanan, gipadak-an, gitubuan ang gidaghanon sa mga gipamatay sa mga irehis. O ilang gitumong, ilang giatribuer nga ang nagpatay mo o mga paring Katoliko. Dili na tinuod. Matod pa ni Arthur O'Brien, ang magsusuwat sa World History, na yun nga, usa kini ka panamastamas, kay kini usaman ka paagi, nga magdumot ug masilag ang mga tao, batok sa Iglesia Katolika. Sa Compton's Encyclopedia, Volume 12, page 191, gipadayag nga kung dunay Inquisition, mga pagsusi sa mga irihis, ang silot sa Iglesia Katolika, kung na magkatoliko nakalapas, mora gyud an ginganlan na to excommunication, giputol na ang iyang relasyon sa Iglesia Katolika. Unya si Compton's Encyclopedia midugang nga kadtong mga irihis nga nagahimo og daghan nga mga salaod nga krimen sa batok sa kalinaw sa katilingban sa mga kadtong mga irihis naghimo pagsunog sa mga konbento, sa mga madre, konbento sa mga pare, niya dunay panggukod sa mga irihis batok sa Iglesia Katolika. Ya tungod kay datos violation against the law of the land, ang gobyerno miapil ug kadto mga severer penalties. The penalties were done by the civil government, not the church. Nga sabihin siya pagkantong nakahimo og dagkong mga sala sa mga irihis batok sa kalinaw sa katilingban, silot pas kamatayon, ang muhimo niya na mga gobyerno sipil, dili ang simbahan. Kay kidili man sa canon law nga ang pare magpaagas og dugo sa isig ka tao. Mao na nga matud pa sa usa ka bantugan nga magsusulat, usa ni ka
gi patubo o gipalapdan pagayo, gipadak-an pagayo ang numeros gidaghanon sa gipamatay nga ang giilang gi-akusar nga nagpatay mong Iglesia Katolika ug kana ginganlan natog panghimaraot na tungod kay dili na tinuon. Siya mo na nga ito'y kapaambit nga namas Biblia na sa Exodus 32:28. Nga sa panahon ni Moises, doon ay mga mial sa batok sa Diyos, naghimog mga Diyos-Diyos, sukol sa Diyos, o ang maong magtutudlo, maong maglabaw nga Pangulo, si Moises, nakahimo sa pagsilot sa kamatayon. Nasa Exodus 32, versikulo 28. Muna itong tubag sa pangutana ni Dennis Abarquez, o niya, balik na ni Brad Rudy Rakasa. Salamat pag-usab Bradsok og maayong gabi diha sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Saning Laraga, Tayox Limbaga, og ni Luis Antumo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan Bradsok dinhi sa Ecclesiastes 12:7. Our bodies will return to the dust of the earth, and the breath of life will go back to God who gave it to us. Sa binisaya pa, mupauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mupauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. Ecclesiastes 12:7, klaro kaayo nga mupauli sa Dios ang espiritu ug ang atong lawas mupauli ngadto sa abog. Sa Mateo 27, tuding 52, sa maayong balita Biblia na kanayon, the graves broke open and many of God's people who had died were raised to life. Ang mga lubnganan nga abli ug daghan sa nangamatay na nga katawhan sa Dios ang nangabanhaw. Mateo 27:52, klaro kayo nga ang nangamatay nangabanhaw. Sa Isaias 26:14, sa maayong balita Biblia nagkanayon, patay na sila ug dili na mabuhi. Mga anino na lamang sila ug dili na mubangon. Gisilutan mo sila ug gilaglag ug wala nay mahinumdom kanila. Isaias 26:14, taro kayo nga patay na sila ug di na gyud mabuhi. Akong pangutana ani Bradsok mao ni, wa kani makasumpaki Bradsok ang Mateo 27:52 ug Isaias 26:14? Palihog ko kog patin-aw ani Bradsok. Salamat kay Brad Rudy sa imong mayang pangutana nga maayong gihan-ay nimo nga kining may tungod sa nasuwat sa kasulatan. Pero kay Brad Rudy kay ako nagi note niya na kuan man ang akong markir tagak. Pero ako ning pakliyon pag-usab kay akong gi note ang imong pangutana nga ang Ecclesiastes 12:7 mayngon sa nasulat og kini mooy nahitabo bisan sa sinugdan nga ang lawas tao ikamatay balik sa abog sayuta, ang espiritu balik sa Dios. Pero tunay na hitabo na sa San Mateo 27:52-53 nga pagbugto sa gininhawa ni Kristo dito sa krus kay bungan kayo kay nangabuak ang mga lubnganan dito sa Jerusalem o kadtong mga balaan ng guwa gikas lubnganan nagabanhaw sila. Kanya imo sang isgutan Brody ang usa ka tekstos Biblia nga sila nga nangamatay bisan ang anino di na mahandom nawala na sila. O unsa man ang ilang dangatan nga nawa naman sila, lahi man sa gisulti sa unahan nga ang lawas mo balik sa bug, ang espiritu mo balik sa Dios. Dako ning panagsumpakiay. Mao ni pangutana ni Brad Rudy. Okay Brad Rudy? So ngatoy katubag niya na mao nga ang mga pahayag pulos tinuod. Ang una kadtong Ecclesiastes 12:7 nga ingon sa kaniadto gitudlo na nga ikamatay sa taong lawas balik sa abog, ang espiritu mo balik sa Dios. Unya sa Hebreo 9:27, Hebreo 9 ningon ang balang kasulatan nga igatudlo kini
ipibaw nga human sa kamatayon hukman day ng tao. O ang kalagsta mo biya sa lawas, niya muadto sukmana ni Kristo, kung buutan siya uban pa sa lawas, adto siya sa langit. Kung siya dautan uban pa sa lawas, naghimong kasalanan, ang iyang kalag adto sa impierno, kay doon na may hukom human sa kamatayon. Mabasa na sa 2 Corinto 5, 8-10. So, mao nga, kanang ingon nga, ug kadtong nangabanhaw manhinuon nga human mga bugto ang ginhawa ni Kristo. Asa mo to sila padung. Ang tinuod ay kining nagpaabot sila sa pagsaka ni Kristo sa langit. Kay gibalik na sila ngadto ni Jesus iyang kugalingon o gida sa langit kadtong mga nagabanhaw. Kay kung dili, kung mubalik sila ngadto sa ilang kaugalingong panimalay sa Jerusalem, kung ang ilang asawa na minyo na, doon ay mga anak niya, musuod sila dito, dakong gubot, kay namatay na hugukan, nang minyo na naguglain, ningon ng asawa, na mo na nga, dili sila mupabilin sa yuta. Kaya nangabanhaw naman sa sila, o nagpaabot sila sa pagdaan ni Kristo kanila, ngadto balik samahan, nga adto sila magpuyo sa kalipay nga may katapusan. Muna ato'y katubag sa may pangutana ni Brad Rod de Casa. Salamat kay Brad Rod. Unya, arita ni Brad June Porca. Salamat Brad Chok, ug bayang gabi ida sa Marigondon, labi na ugma natay pabustadi sa Basak. Maula ang gihapon, launa niya hantod sa hapon. Kadtong mga bago diha, pwede sad mo praktiko mo didto kaya ako mong tabangan sa anyohang mga topic niya. Mayong gabi inyo dihang tanan, labi na ni Brad Cornelio Amit nga atong advisor diha nga 87 na edad bro. Naagi hapon ng kalantip sa hunahuna og sa labutan. Labi na sa itong mga opisyalis din na, labi na la Romeo Danyo, diya sa akong maigsuon duha ka buok, diya sa Basak, Lapu-Lapu City, o akong pagumangkon sa Napos Lapu-Lapu, Mario Duarte. Akong pangutan na Brisok, kining doktrina sa purgatorio, nga dili mabasa sa Biblia, ang pulong purgatorio, dili ni angay tuuhan, diha, nya, mabasa na ito ni sa Handbook of Catholic Faith, Greenwood, page 461. Dili mabasa ang pulong purgatorio. Mismo ang writer nagsuwat ana. Unya diya sa Santiago 2:10, wala may gamayng sala ug dakong sala, pareha sa mang tanan. Unsa may katinawa na to ani Bradsok? Ito katinawa niya na mo nang kanang punga dili mabasa sa Biblia. Kay kanagong punga purgatorio, kinatsila man na. Purgare sa Latin. Niya nga tumabasa diya sa Hebreo 1:3. Nagingon nga, Facens Jesus purgationes piccatorum, it sidit ad exteram Patres omnipotentes. Kanang maong pahayag diya sa Hebreo 1:3 nga si Jesus sa iyang pagsaka sa wa pa siya mubalik ngadto siya kamahan. Iyang gilinisan ang gagmayng mga sala nga nabilanggo niyadtong usa ka bilangguan nga na so dito mga kalag. Dili wanay lawas mga kalag. O kini ingalan og facens purgationes, linisanan. Unsa may linison nga kining sala niyadto mga tawhana nga wa man sila impierno, wapasan malangit. So, human sa linisanan, mubalhin na sila sa gingharian si Ginoo. O naana sa mabasa nato sa 1 Juan 5:16. Nagingon ang Diyos, kung ikaw makakita sa imong igsoon nga nakasala, og dili dakong sala, gamay ra nga sala, yampo na siya. Kay pabangunon pa siya sa Diyos tungod sa imong pagampo. Tukma na sa 2 Macabeo 12:42 ngadto 46. Nga nagingon ang Dios, kamong mga buhi maayo inyong gihimo ang pagampo para sa nangamatay aron mabadbaran ang inyong mga sala. Doon na ay pagampo nga makapadbad pa sa sala sa nangamatay. Ang inyong pagampo nga mga buhi para sa nangamatay aron ang nangamatay mabadbaran sa ilang sala. Ilamdagan ang nagsulti ini gilamdagan sa Dios. Nga doon na ay pagampo nato
ngay kadapat sa nangamatay ug ang nangamatay mabadbaran silang sala. Kini mo ang mga tong mga sala nga gagmay ra nga dili tambog sa impierno, dili pasad kasud sa langit. Limpyuhan na sila. Mo nang nasa 1 Corinto 3:15 mingon si San Pablo, kung ang buhat ni bisan kinsa mahulog sa kapildihan, way sapayan moagi kayo pero maluwas pa. 1 Corinto 3:15. So doon na dapit nga linisanan nga kayo umatod pa ni San Pablo pero maluwas pa. So dili ni langit kayong langit di man kayo kalipay man ug di siya na impierno. Kayong silot sa impierno wa may katapusan. Pero muagi nining dapita state or a place nga human pag-agi malimpyuhan na sila, balhinon sila sa langit. Mo ning gitawag sa simbahan og linisanan. So kung pangitao ni mong po nga purgatorio, o di ka kabasa ni ana. Kaya itong Biblia in English, Binisaya, yaw may Latin. Sa Latin na ay masabot kanang Jesus facens purgationes peccatorum. Nga si Jesus naglinis niya itong nabilanggo nga makalag aron nga sila malalin ngadto sa bag-ong kinabuhi. Muna ang purgatorio. Linisanan. So, mabasa ba sa Biblia litra por litra sa Binisaya? Dili. Mabasa ba sa in English? Dili. Pero na sa Latin. Purgationem patiens, purgationes, peccatorum, linisanan, niya itong gagmay ragsa. Muna itong tubag sa may pangutana ni, by the way, sa Santiago 2:10, nga makalapas usas mga balaod sa Diyos, parehas lang silot. Muna nga, way purgatorio. Okay, pareha raman. Ang tinuray, nga ang paglapas, yun. Pero dili tanang paglapas, makapaadto sa kining impierno. Kundili, may puruhan pa nga kung sila namatay, yan po nato maluwas pa. Ako ning gibasa ganina sa 1 Juan 5:16. Kung makakita ka si mong igsoon nga nakasala o dili ngadtos kamayon, dili ngadtos kamatayon, iyan po na. Kay papangunon pa siya sa Dios tungod sa imong pagampo. Sa ato pa, gagmay rang sa wa ni matambog sa impierno. Wa sa ni madapa sa langit, linisanan o sa iyan po sa matud pa, og sila papangunon sa Ginoo. Sila balhinon na sa Ginoo. Munang meaning ana. Unya, balik ta ni dong Darwin Kinyo. Maayong gabi pagbalik kanimo Badsok. Karon na sa kuya lang pangutana Badsok, kabahin ni sa actually hapit naman ang mahal na adlaw o ato mang i-celebrate ang kamatayon pagabanhaw sa atong Ginoo. Unya kaning Badsok ang akong pangutana, actually nakakita sad ko o nakabasa pod ko sa libro ni Jose Rizal, atong national hero, nga kitang mga Katoliko, di ba? Kitang mga Katoliko, mga mutuo magyud nga adunay tulo ka persona sa usa ka pagka-Dios. Unya kay nabasa ni Jose Rizal ang New Testament nga si Kristo gipatay, nagilansang o namatay diha sa krus. Unya naglibog si Rizal kung Dios to ang atong pag-ila kang Kristo, ngano namatay man pero sa unaahan niya nga libro nituog hapon siya nga Dios to ang kuan kanang namatay sa cross o si Kristo. So ang akong pangutana Badsok ba, palihog kog patin-aw bahin aning kamatayon ni Kristo, unsa ba gyud namatay ba ang iyang pagkatao o iyang pagka-Dios? Kadto si Dr. Jose Rizal, a very brilliant man. He's not only so many languages that he learned, but also he studied theology. Muna nga, di ka mahibong nga nagisgot si Rizal nga may tungod sa Bagong Testamento nga si Kristo na nubos, niya namatay. Unsa man ang namatay kaniya, unsa man ang wa mamatay diya kaniya. Muna ang lagmit tidlumon, unsay tumong siya pangutana. Atong nahibawan sa Biblia nga si Kristo miyanis kalibutan gikan sa langit ng Amahan. Siya Espiritu, siya Dios, usa sa tulo ka persona sa Santissima Trinidad. The Father is God, and the second person, Christ, is God. The Holy Spirit is God. They are not three gods, but only one. And
every person, divine person, is God, but they are not three gods, only one. Muna si Kristo, divine person, persona, divine person, matod pa sa Fundamentals of the Catholic Dogma, dugma na, page 36, ang person ni Kristo, divine person ni Kristo, Diyos. Ang divine person sa Amahan, Diyos. Ang divine person sa Espiritu Santo, Diyos. Ug kini, ang ilang persona, way sinugdan ug way katapusan. Kay Diyos man. Busa, dili mamatay ang persona ni Kristo. Divine person of Christ is not subject to death because the Bible tells us that He is God. Ang atong dogmatic book, nangingon nga, ang divine person ni Kristo is eternal and He is God. Eternal gani niya, He is God, cannot die. Mao na nga dihang gilansang si Kristo sa krus, gingon sa balaang kasulatan nga San Pedro. 1 Pedro 3:18 nga atong una gyud nga Santo Papa, San Pedro, infallible, di masayop. Matod pa niya si Kristo namatay, siyang tawhanon nga kinaiya. Si Kristo namatay, siyang unudnon nga kinaiya. Pero buhi sa Espiritu. Busang namatay ni Kristo mong iyang pagkatao. Pero buhi ngayang Espiritu. Kung sa malang Espiritu, sumala sa balang kasulatan nga Korinto 3:27, si Kristo Ginoo ug Espiritu. Yang Espiritu di man na mamatay. Juan 4:24, ang Dios Espiritu ug ang Espiritu dili mamatay. Busang namatay ni Kristo diya siyang pagpalansang sa krus, ang iyang pagkatao, dili iyang pagka-Diyos, kaya di man mamatay ang iyang pagka-Diyos. Pero sa pagpasakit ni Kristo siyang lawas, diha ang iyang pagka-Diyos. Aron nga ang sakripisyo ni Kristo siyang pagkatao, gitimplahan sa presensya siyang pagka-Diyos. Ang iyang pagkatao mo'y namatay, pero ang iyang pagka-Diyos, wa gyud mamatay. Naa sa dogma. Naa sa page 168, the Catholic Dogma, the Bible, the title of the book is Teaching of Christ, page 168. Nga ang pagka-Diyos ni Kristo wa maon siya. Bisan pa ni tagamtam siya sa kamatayon siyang lawas, pero ang iyang pagkamao nga siya Diyos, wala maon siya. Wala mamatay. Page 168, The Teaching of the Catholic Church. Busas pangutana ni mo, Dong Darwin, kinyo, kung unsa may namatay ni Kristo diha sa iyang pagpalansang sa krus, ang iyang pagkatao. Pero may kong napil, pagkamatay, kay divine person na siya. No. Matod pa sa dugma, no. Because divine person is God. And divine person is eternal. And eternal meaning, no beginning and no end. Therefore, He is no subject to death. Busa mo na nga, kung mingon ta nga, ang Diyos namatay, buot sabot niya na, ang iyang pagkatao, nga nahiyo sa siyang divine person, mo'y tinuod nga namatay. Dili ang iyang divine person. Kaya ang iyang divine person, dili man mamatay. Pero asa man ang mabasa sa Biblia, nga ang Kristo di mamatay? Naa ba? Naa. Nasa na Juan 12:34, nagingon nga, ang Kristo dili mamatay. O kinsa ba ni siyang anak sa tao? Ang anak sa tao mo si Kristo. Pero ang Kristo dili mamatay. Bot sabot, ang iyang pagka-Diyos dili mamatay. Nganong dili siya mamatay ang iyang pagka-Diyos? Naa sa Hebrehanon 7:24. Ilha kini ninyo nga ang Kristo buhi kanunay, kay iyang pagkapare wala may katapusan. Hebreo 7:24. Ilha kini ninyo nga ang Kristo buhi ug di mamatay, kay iyang pagkapare wala may kamatayon. Nasa Hebreo Kapitulo 7, versikulo 24. San Juan 12:34, ang Kristo dili mamatay. Busa mo na nga, we should know what God is. If Christ is God, so what is God? God is a spirit, and spirit cannot die. Unsa si Kristo? Dios. Ug unsa ang pagka-Dios ni Kristo? Espiritu. Ug ang Espiritu dili mamatay. So, imo nang patyom, siya mo patay, di ko kakapatay. Kay marag hangin, magbada kang kanyon, muhurot ng bala ni mo sa kanyon, ang hangin, wagin mo sa. Kaya di mo mamatay ang Espiritu. Kaya atong ibalik si John Purka,
O katapusan naman yung pangutanan si Indian naman itong engineer. So, payong gabi niya sa barangay Kaningag, Batalong Liti. O sa Esperanza, pasubo din ako sa akong igagaw nga ni pahuway na si Victor Purka. So, atong yampo siya, makapahulay na diya sa Kanabay, Esperanza, Matalong Liti. So, akong pasubo din sa DYRF nga tagaan siya kalinaw si Brad Victor akong igagaw. Igtagsa. Ang pangutana, Brad Chok, nag-ingon nga wala na kinahanglan ng iglesia kay si Kristo Roman ang manuluwas. Suma sa San Juan 14, say siya ang dalan ug kamaturan. Unya pinagi sa iyang ngalan wala kinahanglan ng iglesia, Brachok. Kaya na mabasa sa Buhat 4 bersikulo 12. Wala kinahanglan ng kaluwasan niya ang iglesia Katolika gihimo ra man na nga manluluwas kuno pero dili man kay naman sa 1 Korinto 1:10. Unsa may katinawan nato ni Brachok nga di makaluwas ni iglesia? Ang atong katinawan nga na mo pagkaibaw, kunun sa man ang iglesia sumalas Biblia. Efeso 5:23. Ngayon San Pablo, si Kristo mong ulo sa lawas. Ang lawas maong iglesia. Og siya si Kristo mo'y magluluwas sa lawas. Malikon ako, Efeso 5:23. Diha sa iglesia, ang ulo sa iglesia mo si Kristo. Og ang iyang lawas mong iyang iglesia. Og siya mo'y magluluwas yang lawas. So kung naa ka sa iglesia, apilon kag luwas ni Kristo nga mo'y ulo sa iglesia. Provided, sa kondisyon nga buutan ta, matarong ta. Kayong pasakop ta sa iyang lawas nga mong iyang iglesia, nya dili ta matarong, mabali man ta, malagtiw man ta, masapli man ta, gikan sa lawas ni Kristo. Muna nga lang, mahimo na tag-antikristo. Uno, Juan 2:16-18. Mingo sa naman doon ay mga ato, pero na miya, niyambak gikan ka na to, ug mga antikristo ni sila. Diha man tani ka na to, kauban na to, pero na miya ka na to. Sila mga antikristo, ug mibiya sila. Now, sa maning anti, kanang anti magsusupak. Busa kon, mubiya ta sa matuong iglesia ang ituko ni Kristo, magsusupak ta ni Kristo. Munang dili ko nagsulti 1 Juan 2, nya 16-18, ningo si San Juan, nga sila mga ato man ni kanya ato, kuyog man ni nato, kauban man nato, pero naghambak, dili na sila ato. Kundili mga magsusupak na ni Kristo, antikristo. Muna nga, doon na ba tayo mabasa nga, ang iglesyang itugod sa Ginoong makaluwas? Nasa Buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 12, versikulo 47. Mingon si San Pablo, kita, ang iglesia, gitudlo sa Ginoo, nga kita mo'y kahayag sa mga hintil. Kita mo'ng instrumento sa kaluwasan, bisan ngadto sa kinatumyan sa yuta. Unsa na ang iglesia? Instrumento sa kaluwasan. So, makaluwas niya kay instrumento mas kaluwasan. Instrumento man ta ni Kristo, og si Kristo magaluwas, og pinaagi siyang iglesia. Nasa Roma 16:20. Nga ang simbahan o kita, mahimutang ginamiton ni Kristo pagbuntog sa panuway aron maluwas ang mga tao. So nasuwat na sa Biblia. Unya, sari pa ta malimot atong mga social concern, mga pahalipay na ito, pasalamat. Kaya sa Talisay City, Cebu, ang atong mayor, si Mayor Samsam Gulyas, sa kabatanon nga mayor, iyang asawa, si Honorable Ria Gulyas, First District Congresswoman. Nga iyang sakop ni Congresswoman Ria Gulyas, Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Karkar, Sibunga, unom ka local government units. Unya, si Mayor Samsam Gulyas na ninguha gyud kutob sa mahimo nga mapabot ang iyang mga proyekto ngadto sa 22 ka barangay, ngadto sa kabukiran nga sakop sa Talisay. Og di padugay niya adto siya sa usas mga barangays ang dumlug din dito dang lain-lain na mga services. Doon ay serbisyo sa mga masakiton, medical clinic, dental clinic para sa mga dunay defekto sa atong ngipon. Unya dunay mga abogado nga kasumbungan og mga ginganlan mga advices kung dunay mga legal conflict sa mga silingan o katong mga yuta nga nagkasinumpakiay uban pa nga
mga tag-iya. So uban og mga tanom sa doon gada sa mga tanom nga ikatisok og sa mga hayop usab labi na sa iro nga dunay mga tambal gigamit. Lain-lain mga serbisyo gihatod sa mayor sa barangay nga Duaon. So balik ko na to nga ang Talisay City kadawat maganig award Asia Pacific Luminar Awards. Pagtabang sa mga biktima niya itong COVID-19 gipanguluhan ni Mayor Samsam Gulyas og nadawat sa The Seal of Good Governance labing taas nga pa sidungog sa national government ngadto sa local government unit, local governments. Og ang mayor mingon daghan pa nga mong buhaton. Og pasalamat ko kay di ko kahimon ini kuno pa nga ako magkauban. Ang buti ay pasabot dunay mga kauban niya. Usa ka ligdong ug buutan sad nga matinabangon si Vice Mayor Richard Choi Asnar. Niya mga councilors morning musunod. Sila si Digol Golias, councilor. Niya Maning Cabriana, Rodi Cabigas, akong pangumangkon. Danny Caballero, si Gail Restauro, Perdi Rabaya, Lester Daan, Licto Bacaltos, og si Attorney MacArthur Baas, og si Fee Ilanan. Napu ka mga councilors nga hugpong og andam tagana sa pag-ayuda sa mayor labi na sa mga ordinances nga makapagawas og legal way sa mga salapi nga igasto sa mga proyekto. Salamat kayo. Unya ako sa daing pasalamat ngadto ni Sulping Algeri, akong isuod nga amigo, iyang asawa nga matinabangon kayo diya sa lungsod sa San Fernando. Tinabangon sa mga Catholic Faith Defenders. Ya greeting ko nilang tanan ng ato sa greeting ni Fee Barnino, ang Pangulo sa Commission, Organization of the Native, the whole province of Cebu, nga madasigon kayo ay ang pagtabang o pagdasig sa mga laiko sa buluhaton sa pagluwas mga kalag, pinagi sa mayong panigingnan o kinabuhi o sa pagtudlo sa pagtulunan sa Diyos. Ako sang greeting ni Brother Adam Ampir, atong presidente sa Cebu Catholic Faith Defenders Chapter. O guban pa, yapitan matas panahon, salamat kayo sa akong makauban. Sila si Rudy Rakasa, si Dong Darwin Quinyo, Dennis Abarquez, o si John Porca, o atong engineer si Dong Julius Kaputulan. Salamat og daygon ang Dios kita ta tagbo ta puhon sa atong tulmanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko.